الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا لم يلد ولم يولد ولم يتخذ صاحبة ولا ولدا وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين أما بعد. وقال سبحانه وتعالى ولله الأسماء الحسنى فادعوا بها. وفي الحديث أنه صلى الله عليه وسلم من قال لا إله إلا الله وآخر كلامه في الدنيا دخل الجنة أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Dan tanwa bientug suwallah urianian na tiarimatan wa mata na suwallah na wahidul ahad isaysa aysa walam yakun lahu syariku fi mulkihi ahada daaban yan sakutwa daaban yan ingam peda siiku kadatu iyan ay sabu orianian nasyalawatan tanu su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam siarkanian surinaw nagususanang agus mga pamilyanian mga mbuotaanian mga dayuian nagusulang-ulangwan amyunod si iku panagumdaman yan. Oriano to nabiyati akan agyang kutwa kater wallah sa Quran walillahil asma'ul husna fad'u biha. Bagian wallah sa mga pipya ay ngaranian. Bagian wallah sa mga pipya ay lanuyan. Bagian wallah sa mga pipya asifatian idudaitian sa ginawa niyan fad'u biha na pupunikan si iku wallah sabab kung mga pipya ang aranian mga uripun wallah subhanahu wa ta'ala isay man to ang mabubaloy asangkot o di na mabubaloy aalang sa diitan o kipanggulalan ko titu ang mga suguan dakitan o Allah uditan o kapananggilay ko titu ang mga lalangan dakitan o Allah na sabab sa kakampat o katawitan o si iku Allah subhanahu wa ta'ala sabab sa kakampat o sabutan o panarimatan o si iku Allah subhanahu wa ta'ala nagu si iku mga galabukyan mga gipantagyan kay kailangan si iku muslim katawan niyan wantawa sukad na niyan sabutan niyan wantawa su Allah subhanahu wa ta'ala sabab sa upaman niyan kading kakasabutan wantawa ikadnan ka ami pupantag ka na ayang kapan kasabutan iagamanian ayang kapan kasabutan mga suguyan ayang kapan kasabutan mga malaikat yan abubalin yan ang mga tantara yan mga sundarun yan ayang kapan kasabutan sukapya adarpa si isa alungan na mauri kung mga tao apo makasun wallah si iku surga ayang kapan kasabutan so kargan ama penggulawla si isa alungan na mauri
na ayamala na sukakulog o manusia sa iku neraka patut nagudait amaknal tanu pia-pia agiyang kai kabubalayo Allah Allah Allah. Andi sabab nakagimiyo na dun sukatir Allah subhanahu wa ta'ala Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum minadh dhulumati ilan nur. So sirano tu amya maratya si iku Allah subhanahu wa ta'ala na apa sa iran sukad na niran. Apa sa iran su Allah subhanahu wa ta'ala. Bulayo ka iran sukad na niran. Si isiran di panungganoy si ikukad na niran. Langulangwan akakarukabin tangiran na si iran di ipun na kuwallah. Kaya sabab asu Allah subhanahu wa ta'ala na piyakaliunian sumyamaratiya si iku maributang abatan. Pihak kaawaian sumyamaratiya si iku marata abatan. Inaunian sumyamaratiya si iku kabibinasaan ang masa. Malibutang amang bubutan. Na initugalin niyan siran si iku sindaw akawiyaguyag. Initugalin niyan siran si isaging kutua madaya matanos akapagintaw. Na aya kakitugalin tanos si iku madaya matanos mapi akapagintaw na sabutan tanos sukad ng tanos. Sabutan tanos. O pamanyan kabakor kano din pagisian. Ay kadakal ay ngaran o Allah subhanahu wa ta'ala. Na ayat itu sembagian na aya ingaran o Allah ay didait yan sa ginawa niyan. Ididait yan ko kabsaran yan. Piperun yan ko kalaian. Nagusi ko daradat yan na 3,000. There are 3,000 beautiful names and titles of Allah subhanahu wa ta'ala. Bugian Allah sa mga pipya ay lano. Mga pipya ay ngaran. At 3,000 kadaklian. Nagyang kaya 3,000 ay ngaran ng Allah subhanahu wa ta'ala. Nasusanggi burun na ayabu amataurun. Na sa mga malaikatu Allah subhanahu wa ta'ala. Liusi ko mga malaikat na dirang katawan. Nagyang kanan ang mga malaikat to Allah subhanahu wa ta'ala na pagsiran ko unayan o namro ko na iman. Budi itano digatirwa sa amantu billahi wa malaikatihi. Piarati ako sukadnang ko nagumisyempur na ako at piarati ako pun sa mga malaikat yan. Na 10 agusyaw kaklase sa mga malaikat Allah subhanahu wa ta'ala. Naging kutwa 10 agusyaw kaklase ang mga malaikat Allah subhanahu wa ta'ala. Nasiran idipakang gira-girain si isagiyang kai at kawiyag-wiyag ko dunia. Agusirang pan ipakatanuron ko kawiyag-wiyag si alungan na maway. Diyan ko ta mga malaikat Allah subhanahu wa ta'ala na adan ang mapapanto ang mga galabukiran. Adan ang misasanggay ang mga panaguntamaniran. Naging kanan ang ngaran wala at 3,000 mi aluitano na susanggi burun na exclusive for the angels of Allah subhanahu wa ta'ala. Tutak na aayabu ang mataurun na sa mga malaikat to Allah subhanahu wa ta'ala. Na sa 2,000 ang ngaran wallah subhanahu wa ta'ala maana susanggi burukman na ayabu ang mataurun na sa mga anbiya alayhimus salatu wassalam. Diyan ka na mga nabi ang mialoy tanong na magatus agu 20 agu 4,000 ang kadakliran na ayak kadak-kadak lang kiran na di tano katawan.
Ayabu katawan tanurun na su 25 amini daftar su ngaraniran ku Quran. Ugid na di tanurun ka katawan naging kutwa katur wallah sa isa Quran na ittabi'ul mursalin. Mialoy sa isa suratu Yasin. Waja'a rajulun min aqsal madinati yas'a qala ya qaumi ittabi'ul mursalin. Ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Miali wallah sa suratu Yasin amya qauma as-sakataw mama. Gingkutah sakataw mama nagitu su Habib. Aayawar anun Habib na ra'yal ghanam. Sipur. Pananagikur sa kambing si isagin kutah puro aring gabapalaw. Na miyaw maagim kaya talo kataw malaikat, talo kataw nabi. Miyaw maagim kaya talo kataw nabi. Agim ko tatlo kataw nabi na aya rotairan, udiin na sunganiran na giing da intakya. Nadinan kataw naging ko tadarpa, na miyaw mayran so Habib si isagim ko to puro apalaw. Na iniisiran nun o ino, katawan ka, aging kaya darpa intakya, natiginaway, karon ako po. Giyang ka nadarpa sa kabubaanan. Natigan ko to atlo kataw nabi uno ti kaming kaon. Natiginan to na isunganiron. Natigin ibtibli kami uswa kama Islam. Isang pamir uswa kama wallah. Pendawat kami. Natigo Habib asakan na kafir. Kena ba ko Muslim? Kena ba ko Muslim? Na orian yan na piturgiban niran su Habib. Piyamuyatan niran su Habib. Taman sa kanya ka mo ito na miya katarima ko agamatan o agama Islam. Nasugya pa katarima yan ko agamatan o agama Islam na tumiyana sa isang kutadar pa. Ayakyalin wallah sa isa Quran. Waja'a rajulun min aqsal madinati yas'a. Qala ya qawmi ittabi'ul mursalin. Miya kataling umaatig wallah susakat o mama. Askan yan su Habib. Apa na nagikur sa kambing. Apun siyang kuta pura palaw na sumiyong si isang kuta darpa ain takya. Peter yan kumadaklataw, piya kalangkap yang kiran. Tutiktan no i'lan, announcement. Ittabi'ul mursalin. Kay mga pagtaw na unutin niyo aging kay mga rasul, mga sugu wallah. Ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Unutin niyo sa mga tao ading galabak ko agama. Ada abayrar kanu ungaya akakwairan ko sukatan niyo. Nagukna ba sirang panpupeng ni sa makaniran apu undar kanu. Nagukna pa ba sirang pupeng ni sa sukay amakapu undar kanu. Ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Diyan kaya mga nabi apa kataling uma nada abayran pagakanan ko kadato iyo. Kanu ba kaniran sembi ko kadato iyo. Kanu berar kanu pagagawa sa tamukyo. Ayabu ain dulu nirar kanu na makapagagama kanu sa makapusyunot kanu o mga suguan o Allah subhanahu wa ta'ala kakana uberang kailangan susukay nagukana uberang kailangan sa panalamat nagukana uberang kailangan so kaya ka mauto nakapakakanakiran kadiran gusto na ginawira nagyong puta mga nabi ang mialoy na isa ngaran yan na susadiq. Ikan yan ikadua na sumasduk. Ikatlo na susalul. Naginan na padanan ko mga nabi ang magatos ang 24 gibo. Ami aloytan. Naginan ni ikadua matao si ikungaran wallah asang gibo. Sa moto na sang gibo ko mga malaikat na sang gibo si ikong mga nabi miya 2 gibo. Nasurut telurun gatos na si imatatago ko kitab umusa abitwa sa Taurat, Old Testament. Na ayaw mo mataon na sumusa alayhi salatu wassalam gusto pagtaw niyan agya panutulan niyan. Naso telurong gatos nasipman matatagusi ko Zabur agitab o Daud alayhi salatu wassalam. Na ayaw mo mataon na sukyapang dawan Daud alayhi salatu wassalam. Gusto Daud alayhi salam. Naso telurong gatos nasipman matatago kitab Isa Injil. Ayaman na niyan na ibu mataurun na Isa alayhi salam gusto mga followers yan abituan sa Hawariyun akagyak mo ito nami pasyunot si iko
nda wan Isa. Agi tu sukatir Allah si Isa Quran. Kaya tawagan yan si ko kagya kamautuna pamilya Hawariyun. Wa idh qala Isa ibn Maryam lil hawariyin man ansari ila Allah. Buannya tiga Allah atirun Nabiullah Isa. Si ko pamilya Hawariyun man ansari ila Allah. Subhanallah. Antuni kialain wallah sa surat As-Saffat. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة. Subhanallah. Subhanallah. Bitir wallah sa isa Quran. Guys kano amya marate. Baluyan niyo aginawan niyo at tinabanga ko agama. Kenapa kanu pepola sa makapantag ko agama? Kenapa kanu pendenda pawa sa makapantag ko agama? Kenapa kanu surang-surang sa makapantag ko agama? Gumagupa kanu sa kapakadiyamang wagamatan agama Islam. Subhanallah. Kunu ansar Allah. Baluyan niyo aginawan niyo ingam peda tinabanga ugupa wagama wallah subhanahu wa ta'ala. Kama qala Isa ibn Maryam lil hawariyin. Sa lagi datig wallahu qadru Nabiullah Isa sa iko pamilya Hawariyun. Man ansari ila Allah. Sa iko mas atas kilan yang kiran antawar kanoy kebeluy ababidakan tinabangakan sa iko agama wallah. Qala al hawariyun nahnu ansarullah. Sumimbag sa Hawariyun, pamilya Hawariyun, as kami ibabid ka, tinabanga ka, sa kapanggalabagang ka sa iko agama wallah. Anda matatago agiyang kaiyadar pa, Hawariyun. Isa ipanalamatkan sa iko wallah, na sa iko kinisampakan sa Palestine, ayakadak lamin at 32, bituan sa umratur, Miya gumra kami daan sa Madina, kung miya kapat gawin, na miya kan gawin sa Makkah, na kami butaros sa Jordan, na miya da kami masabas, na sumiyong kami sa kagya kamauto na Palestine, na miyo na kami sa isagyang kutatigtan na Bahrul Mayt, Dead Sea. Agito sa siyuan wallah sa iko Nabiullah Lut alayhi salam. Na kagya makapong kami sa gyang kuta Dead Sea, ragat at tigtan na matay, aging ko taragat na diga kigil, kagaya 80% na timus, na 20% na diyon kagaya kamot na timus. Amisya sa kaba Jordan. Nakaging makapong kami roon, na sumiyong kami sa isa Galilisi. Diyan mo ta Galilisi, nagyuto so ingad o di inadarpa o pamilya Hawariyun. Nakaging makapong kami roon, napiyakada kami rin sa aging kuta may ito abarko. Na ipinurur kami aging kuta gaydami, si Abdul Rashid. Pugusay niyan dakan sa kagya kamoto na English, nakagigyan ko ta mga grupo kan na mga profesional, na mga doktoron, na mga bugadoron, at na mga engineeron, na palep si sa English. So at tigyan so Isa alayhi salatu wasalam, nakagibakaw masagin kay Adarpa, na simuan niya sa pamilya Hawariyun, na ayagalabugiran na mga fishermen, mga paningisda, na ayapad sa piyaka mamsa, aping gulaw-law isya, na sumiyong kiran sa dapag da sa awang, dapag da sa lansa, dapag da sa kanya kamauto na katig, kalumyalan, na siyong ano yung siran si kukagya kamauto na mga katigiran, udi na mga awangiran, na umani-umani yung kiran na salamanian, na malalang agiran si Isa alayhi salatu wasalam, si pagugit kukagya kamauto na liyawa waragat. Na diulo niyan siran na miya kagengge na kaya pakatari mairan sa bab sa giyang kuta miya ilairan apan si ko mu'jiza pan si ko kagya kamauto na amazement
udi na pun si iku miracles ay ni bagay wallah si iku isa agi yung taka pupakalagi si iku ragad. Na piyaka pagda kami sa ragat lagi ito ipunod kami ragat akagya ka mauto na di pupasyon na dulay sa palalag niya napsungan sa mga awang o mga hawariyun adiulo niya sila po Islam. Sa mauto na pa man yung atutalatan lang o kialiyatan sa 3,000 ang aran wallah na 1,000 kataon ng mga malaikat na 1,000 kataon ng mga ambiya, mga nabi na tulugan to sa matatagon kung kita bumusa at Taurat natulugan to sa matatagon kung kitabu Dauda Zabur natulugan to sa matatagon kung kitabu Isya Injil na yakadakalian na 2,000 ko siyaw gatos 2,000 ko siyaw gatos na sumagatosun na sisi ko Quran na satimanon na bituan sa unknown di katawan na ayagya pa kasagid daw ng Nabi sallallahu alaihi wasallam na ubatian ka sa suratul Baqarah na kasagidan ka uwi na di kagapat andun ro. Ubatian ka sa suratul Taha na kasagidan ka uwi na di kagapat andun ro. Suratul Maryam udi na sa mga pedasura sa Quran. Naging kuta siyaw puno nagusyaw. Abiyat ya tanong kuta walillahi asmaul husna fad'u biha. Bagian wallah kipantag wallah sa mga pipaingaran yan. Mga ilano yan. Abitun sa kagya kamauto na siyaw pulagu siyaw na panganikan no si ikwallah sang gulalan ko mga pipi ang aranan sifat yan. Sa kaniman to ang mga bangsa ko apong makinig si isa live. Kung makinig sagiyan kaya mga osyentano sa pantag sagiyan kaya ngaran wallah. O manayo pag-isi ikos ka no. Eno katawan niyo agiyan ka na siyaw pulagu siyaw ang ngaran wallah. May mumuray siyo, agyan na siyo, pulaw siyo, ngaran wallah. Nagkapakayas ng bagyan na din yung katawan. Nagkapakayas ng bagyan na din yung katawan. Naapiyar pa ng katawan niyo, na din yung katawan ni maanan niya. Subhanallah. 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 Mahasuti su Allah. Mahasuti su Allah. Miyasuti su Allah. Anda manay kapakapangintuhan ka piya-piya. Anda man ay kagasimbang ka kukadnan ka. Kapungunutan ka kung mga subuan yan. Kapananggilay nga kung mga lalangan yan. Apya sungaran yan na din kakatawan. Subhanallah. Magay tanong sa marayaga ibarat. Marayaga kagya kamuto na karina. Manibumbar ka sa ging puto enged. Udi na miya kataling umakasang kutadarpa. Na oryan uga pa kataling umakasang kutadarpa na inisyon ka aging kuta sa kataw mamasang kuto enged. Hei sa kataw mama miya kataling umas isang kadarpa. Ino katawan kaw antawa. Dato si isagin kaya kagya kamuto na darpa. Katawan ka antay ngaran yan. Na oyas bagan ka na di ko katawan. Da man lang kurun. Na pala di kataon na tiya piring ka aging kuta mama na tangler ka na dingkap sa di kataon na sang ni kapapantaga na dato sang kaingad. Sang ni kagya kamuto na uluan si isang kaingad. Apias sa kan na apias di akong katawan na mismo di ka katawan so di akong katawan na di ka panakatawan so kagya kamuto na ngaran na di ka panakatawan sa mga ulaw-ulaw ko si patakan. Walillahi mathalul a'la wa laysa kamislihi syai'un wa huwa as-sami'un 'alim. So Allah subhanahu wa ta'ala amapura gumala daay sinyan naguda ibarat yan. Dita no gisaginde nagudita no bipagibarat. Dita no kirupa. Nagudita no panipakagiroan damanaya. Kay bagi niyan sungaran niya na mga pipi ayalikum bijalalihi wa azamati. Ay didait yan ko kabubulin niya na Allah sa ikaw kalao kabisaran yan. Nagusi ko kalao menangyan, nagusi ko kalao daradat yan. Nasu Allah subhanahu wa ta'ala nadit na batan na mamalang si ikaw mga ingaran yan. Nadita no panakatawan sa mga ingaran wallah na apya sa mga sifat yan nadita no katawan. Na anda maneri ikakakalimatan no kapambugian na tanong si ikaw surga wallah. Mismo sudun sukir ko surga. Sudun sukapamugay si ikaw surga. Sa kanya kamu ito nakapakatarosan yan kung mga tapakasud niya mo surga na ditanos kanyan katawan. Subhanallah. Napaka na dun tanong piya-piya kasamuta tanong si ko ingaran o kadnan tanong. Ibarat yan. No pa makapag-isyong kurkano.
ino matao ka sumabot na isimbag ka na tiginaway na sabot ka ko na sumiyabot la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Okay, kaya kasabot ka. Saka, gimta na mipagubay ka, ito na kataon ka kasabot. At sumiyabot man, Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Salamat. Pataw ka pa sumabot. Ang tapos na ikatulong. Saka, ito na ikatawin kaon. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Lahul mulku wa lahul hamd. Yuhyi wa yumit. Wa huwa ala kulli syai'in qadir. Salamat. Miyasu akapan. Sakay kapat. Ito na ikatawin kaon. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyul azim. Okay. Diyan ka nagkasabot yun. Ayaw mo ipag-isya karkanuron. Anto na yung ngaran, agim ka na kiyasabot ka sa kiyabati ang kasi ko yung ngaran wallah. Nakapa kaya maturo ka na diyan ka katawan. Da pa malang kurun, ay bukat siya buta ka nakasabot. Subhanallah. Kailangan nasabutan tanwag yung kung tao kita ba tanong mo kapsabot. Yung kung tagya tiroan ka sa La ilaha Muhammadur Rasulullah. Nagina ni bituin sa kalimatut tayyibah. Katiru amapya. Kasabot akagya kamo to na katiru amapya. Nagipanang kutay sa pitero na ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Nagina ni bituin sa kalimatut syahada. Kasabot akasaksi. Nagipanang kutay ka tala pitero yan. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Lahul mulk wa lahul hamd. Yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Nagina ni bituin sa kalimatut tauhid. Kalimatut tauhid. Akalilid adi ipawalaan sa kagya kamuto na social media. Di ipawalaan sa internet. Di ipawalaan sa Facebook. Agyan ka na kalimatut tauhid. Adin asaka tau buku magatus agu 20 agu patenggi buah nabi agu 300 agu 10 agu telu udina 300 agu 10 agu 5 udina 300 agu 10 agu 6 arasul inunta na palayasan miya kasabut sagiang na kalimatut tauhid adiran katiru asala ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulk wa lahul hamd yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamut wa huwa ala kulli syai'in qadir. Nagina ni bituin sa kalimatut tauhid katru akapakaisay sa akwalla ko kapangintuhan. Naging po ta ikapat. Apitero ka subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Nagina ni bituin sa kalimatut tamjid. Apudi-pudi mga bantugan wallah subhanahu wa ta'ala. Mga oripun wallah. Na unaan tanurunan ko ta kalimatut tayyibah. Diyan ko ta gatiruan ka ko la ilaha illallah, la ilaha. Napagampagan na diniklir ka na deden at Tuhan, deden at kadnan, deden at pengenian, deden at kebubayaan, deden at serigan, deden at penungganuyan, deden ay kelak, deden at pegapasan, deden at makambubaya-baya, deden amaka papaar illallah arwarsiku Allah subhanahu wa ta'ala. Paganay na piyakada ka sulangwan taman palangwan taman sa piyakata na aka deden sa iku dunia abud na patuta kebubayaan bud na patuta ikelak bud na patuta sirigan bud na patuta pengenian bud na patuta kagya ka mauto na pegapasan bud na patut atinabanga bud na patut agya kamu tunay kalak illallah arwarshi iku Allah subhanahu wa ta'ala. Ino mga day, diyan kaya pitero akan sisir ketanuan tawa akada. Na ay sembagyan na dar ketanu. Ino to, na ketaon na ketanu sa mga tao amas sa sarigan yan, so karuman yan adiswallah. Ketaon na ketanu mga tao amas pakibubian yan, so agya kamu tunay pamilya yan adiswallah. Ketaon na ketanu mga tao amas pagulutan yan, so manusia adiswallah.
Katong nakatanaw mga tao, mas ibkal kiyan so salakaw si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Subhanallah. Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi arbaban yuhibbunahu ka hubbillah. Adna tigwalla mga manusia, akinuan yan, akatuhanan yan syunganin. Kinuan yan asasarigan yan syusyay. Kinuan yan apanarigan yan salakaw si iku Allah, pagkabubain yan sa sumra kung pagkabubain yan si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Na tumatana sa Quran na Peter Allah, innal ladhina amanu ashaddu hubban lillah. So sirano to ami maratian na tanto ang mala sububiran ku Allah, tanto ang mala su kalkiran ku Allah, tanto ang mala su sarigiran ku Allah, tanto ang mala su pagyakamuto na kapagpagapasyaran ku Allah. Abu saging kaya la ilaha illallah. Abituan tano sa kalimatut tayyiba atiro amapya. Namya papasal katano din sa kapangintuhan. Kaiman to nakapapantagan akalulumbukan tanwaging kaya piti barangan at trials and tribulation. Piti barangan akagya kamauto na calamities. Kalulumbukan tanwaging kaya piklas yan ang mga tiyuba. Piklas yan ang mga tapang. Piklas yan akagya kamauto na mga ringkaw. O kapapagintaw tanwa imba talor katanu wallahu titu ka mapaparatya si iku Allah tawa kadin. Subhanallah. Subhanallah. Eman to nagato na katano sumas kabubian yan so kagya kamoto na posto niyan tindan yan dagangan yan na diswallo. May umas wakto na inis inibugag yan sa simbak wala ka sabab sang kuta bubian si isang kuta dagangan yan tindan yan. Eman to nagato na katano mas kabubian yan so pamilya niyan adisukad na niyan. May umas wakto na kagya kamoto na danyan din kaganat yaging kuta pamilya niyan adiswalla sa kipunggulalan yan ko simbak wala. Miya kadakadakal rakatani man tuagim ko tua tantua mibubulog sububayan kung nganin na piya kadapay niyan dan sububaya ko Allah sa kapanggalabaka ko mga subuan niyan kapananggilay ko mga lalangan niyan kapun sa giyong kauto na say ay nibigir kita ng wallahu ta'ala. Natanto ay mala at tiba wallah sakap kailayon wallah may pantag kumahabbatu lillah bubaya sa iku wallah nakamamatanan wallah ap kabubayan tano sa mga tamugtan wadis wallah. Kamamatanan wallah kebubuan tanah sukadatutan wadis wallah. Kamamatanan wallah kebubuan tanah sukarumatan wadis wallah. Kamamatanan wallah kebubuan tanah suwatatan wadis wallah. Kasasaksian wallah kebubuan tanah sunganin aparahisan si dunia dis wallah. Na andun derpa ageng kana diitanu terun. La ilaha illallah. Dibna kadna na kebubuan arwar ku wallah. Ayman tu nakagya kamu tu napiagin lapisan kasukan nang. Subhanallah.